Kandong mo. Nonsin taon na siya. Yung tudlo ba marag si Kong. Power ko na. Unsa ba po na siya nga? Ang iyang trophy wa magi-design puro na nang giputi. Asa pa yan buhok ay. Pinabagbag pa niya puro na puti mo di uban. Mo gyud. Ragwit ligi. Nya, akan babae nagdapat towards mura mag ranet. Nya, usap po nagdapag buwak murag kuslo ni Jose Rizal. Alito si Alden. Uy, ikaw na plan nila. Ala in town. Wa mo sila pun niya ni mga matag tinanaw ni vlog na daghan kayo. Baka nga nung daghan sa vlog. Ah. Mura na nagsiya. Ka mao makontinto ko Sa ilalim ng puting ilaw. Pero nga nang sa ato agamay raman. Aw usa raman. Ka makontinto matag usa. Kay usara nga akong pagiguma diha kanina. Sa ilalim ng puting ilaw. Hey, laiwa man sa pulis sila vlog na perti naghana. Oh, grabihan na sa ning lampanan awi, grabe gidubli-dubli na gini lang gidubol-dubol. Kung maglupang hinilang sila mag kanapo siguro pag gidagan kasi vlog. Di, lupang hinirang, lupang hinirang, lupang hini. Ya, angis na po nila may tubig. Ala yung taon. Karapiwan lang ng taon na luyang nagino. Ano ba gitubig? Mapuhi na ng isda tubig. Na naghangad na lang itaw nagampo. Diyos ko, tagay kong tubig kay giduhaw na ko. Duyan ni rin daw. Ilang duyan, mabupa. Ubay ng duyan, ubay pagkita mo relasyon sa kaniya. Sabi, ilang po tao, Bob. Yun sa kanila paggamit. Mura na po lang mo relasyon, Bob. Sa ilalim ng puting ilaw. Baka mo ba? Pinagkasganan eh. Kita matagap na ko yay. Mitos ka, minimitos ka. Chat. Uy! Ano ba? Hoy! Unsa man? Muratan mata nimo mo pag-abot na to. Kinsa makatawahan na ka magduyan-duyan dira nga ako man ni teritoryo. Unsa mo? Nani pangani mo? Nani lisensya? Ilasan maka. Bahala na lagi. Musupak pag ika nga underage ka na ko niya. Gusto kang ipakatupitan di ka dito. Ha? Tuod man, wa may listro, wa may lisensya ni Duyana, pero akmo ani. Kami na ko na diri sa supak ka. Sa may gusto ni bagayo na lang na to. Naagri mga tao mga pilo ron. Ayo, matalig ko kutok-kutok. Pugi kuya. Nah, pagtalo mo na. Saman, masukul ba ka? Masukul ba ka? Dili na ko pre. Inyo na tong duyan. Hi guys, akong i-apel ang bloopers ha para mabot og 10 minutes. Bloopers. Okay ka lang. Play. Play. Hey. Nga, balay. Guba magani ni ilang duyan samot na ba akong gugma samot na guba. Duyan ta, nakusganay ka mo. Nakusganay ka. Si Bawal, mga din duyan, may pangan. Dito po. Pataka mo na po kang istorya na bimhila po na mo ba? Tara ha. Kabuon lang ako eh. Ay. Play. Hoy! Play. Hoy! 1, 2, 3, go. Sa mga kasulti, masige makakat si Mali sa katawa. Kamay ging niugot na rin kuranan garapin. Inita garapin. Nakuranan kayo na kulo yung mag-ingat. Play.
Bahala na. Basta underage ka na ko. Play. Bahala na. Balik, play. Bahala na lagi ay na lagsupag kay underage ka na. Gusto kag ipakatipitan kay kana ko dito. Isa to? Oh, tuod man. kusga, kinaisog. Yeah. Oh, tuod man nga wa ko'y lisensya ni wa ko'y listro ning mondo yan. Ay, katawa. Oh, tuod man nga. Oh. Magpakita magit kuya. Sige. Dali ba? Si katawa chan. Kasiyaran pa si katawa. Di juga mandagatista. Si kuya Ay, katawa. eh. Wana. Go. Ay, si katawa. Kapuya sa Nimoy. Hey. Oh! Tuod man nga wako'y lisensya, wako'y listro ani pero nako'y ebidensya nga akuan kay. Oh, tuod man wako'y lisensya ning wapo ko'y listro ani pero nako'y ebidensya ning nga ako'y nakaunaw na niya ano to sa to. Oh, tuod man wako'y ebidensya, wako'y listro, Ako na lang ba? Play. Ay katawa oy. Serious ba? Play. Isa. Sumbagay mo. Ayaw katawa. Sumbagay mo. Kasi katawa. Play. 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 Ito, Trigo. Play. Play. Saman musukol pa ka? Play. Saman musukol pa ka? Musukol pa ba ka? Play. Saman musukol pa ka? Musukol pa ba ka? Play. Dili na ko pre. Inyuha na tong duyan. Hi guys, na-demit karon sa poblasyon top poblasyon Talibon Bohol. And mao na ni ang atong shoutout portion, no? So, shoutout kay Clyde Cobelio, then shoutout kay Franz Rookie, ug ni John Del Capuyan. Og shoutout ni Jerk Kiji Sanchez. Nindot ka siya mo comment, no, na-inspired ko sa iyang comment. Thank you, bye. Thank you kay Tol. Shout out ni Giami Yonsion og ni Giselle Navion og ni Mary Divine Love S. Camacho. Ay, dire Camacho ra. Kupod. Shoutout pud ko sa tanang taga Tulang National High School ug sa mga maestra. Marito guys. Ay, shoutout pud sa pinakagwapang babay. Ang mama. Hi ma, I love you. Shout out sa tanang mga supporters o mga followers Ug sa mga likers. o sa mga Dapat rin shoutout subscribers. day, mahabol shoutout ni Leslie Kalaylay ug ni kuan Kayla Gotardo ug sa akong kuan day pinaka gwapong uyuan si putang igit si Cirilo Centino og special mention sa mga Tanky Drug Busters. Shout out sa mga friends nako, mga classmates nako. Shout out sa mga eskwela, mga maestras taytay. Hi guys, so nada ko ihabol og shoutout, no, si Noel Texon de la Torre. Sorry kay bro, napati ka na shoutout, no, kalimut lintanon kay ko. And last na lang jud, shoutout sa tanang taga Talibon Bohol. Shout out sa tanan taga taytay, mga maestra kay estudyante. Shout out ninyong tanan. Bam!